Layo na ang naabtan sa turismo isip flagship program ni Governor Bambi Emano sulod sa katuigan. Dili malalis ang labihang pag-uswag niini ug ang ubay-ubay na nga nakab-ot nga kadaugan sa Misamis Oriental. Usa ka pagmamatuod mao ang Kuyamis Beauty Queens nga mihatag honor o garbo nga sa laraw nga mahimong ambassadress aron mapaila sa tibuok nasod ang lalawigan, mibantog na sab ngadto sa tibuok kalibutan. Because of this platform, na Ilang na yun ang lalawigan sa Misamis Oriental sa tibuok Pilipinas and even sa tibuok kalibutan. Atol sa special appearance sa kinabagan nila Miss Kuyamis 2022 fourth runner-up Natazha Bautista nga representante sa Miss World Philippines 2022 nga nipasok sa top 20 sa coronation night ni atong Hulyo 5 nga gikalipay og maayo sa tanang Misamis nun, uban sila Miss Kuyamis 2022 first runner-up Jimema Tempra sa Miss Philippines Earth 2022 ug Miss Kuyamis 2020 first runner-up Esel Mae Pabillaran ngadto sab sa Binibining Pilipinas 2022. Mihatag sa iyang kinasingkasing nga mensahe si Governor Bambi kanila isip hugot nga suporta. The people of Misamis Oriental will be supporting you, and it means that both we will mobilize again with the help of the Department of Education and all our partner agencies to help. Definitely, we will help you. We are very honored that you will be representing Misamis Oriental. You should not thank me. We should thank you for the strength, for the courage of representing Misamis Oriental. For us, wala na may pinakalindot na regalo na magdawat ang Misamis Oriental, that you will be able to represent us, bring the name of Misamis Oriental, and hopefully people will be able to come, visit, and explore Misamis Oriental. Samtang murampasab sa national stage sila Tempra og Pabillaran sa umaabot bulan sa Hulyo ug dala-dala nila ang kadasig ug kumpiyansa nga maoy karakter sa usa ka Misamis nun. Lakip na ang pagpuyo sa damgo ni Governor Bambi nga mapaila ang mabungahong turismo sa MisOr ngadto na sa paglambo sa tibuok lalawigan. Kauban si Edgar Abejo sa kamera, ako si Lambor Rajian Amor Maygay, alang sa MisOr Balita.